Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Mahadjong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live kakisi-kisi. Aron mangutanan na pod mo. Real ko man ni siya, Dok. Dili tinuod ni siya may gala. Usually Monday ug Thursday mura gyud panahon nako maka video live ug sa radio. Kay sa ubang adlaw mudagan pa taon kog daghang hospital may gala. Daghang kay responsibilidad ba. So makita gid ninyo nga Lunes o Huwebes na live gyud na siya gyud. Unless of course kung mag-opera ko. So buhi kakisi-kisi gyud. So, nahadlok lang mo karon mahigala kay naamang movement ang gobyerno nga ipa-swab test tanan. Tanan gyud ang population sa Pilipinas. So that's about 100 million. Kaya? Katawan no? Di gani kaya og pila ka million, 100 million mangha, pila guna siya. So, sige lang. Acceptar kay sila may pinakakusog. So, kung sa'yo mahimo ninyo nga i-swab test mga tanan. Ang target noon sa WHO na 50% lang ana maski na mabakunahan ang 50%, okay ra. Pero kana lagi nga ipa-swab test tanan, most likely nga mudaghan gyud ang positive, di ba? Unya bawaan diyan nato ang swab test may gala nga ay mali. Wala dili sa inyo nga foolproof nga walay posibilidad nga ma-positive ka maski negative ka o mahimong negative ka pero positive ka. Mo nay daga na ron may gala. Wala gyud kasiguruhan gyud sa COVID test. Usaon ninyo nga medyo maminus-minus nga positive mo sa swab test. Kani akong suggestion sa inyo na gala, dili na ingon nga foolproof pasabot nga mupalpak. Kay tanang procedure sa medicine may gala lagi kapalpakan. Pero kani mo diminish ang posibilidad, mo gamay ang posibilidad ma-positive mo sa swab test. Kung himuon ninyo ning mga steps nga ako itudlo. Ang swab test may gala nagadepende sa oras sa pagkuha. Asa ka gikuhaan? Unsay expertise sa nakuha sa imong specimen? Giunsa pagkuha? Daghan kayong mga factores et amores nga maka-influence kung ma-positive siya o ma-negative. Kaning mga expertise, kaning mga unsay procedure nila sa laboratory, tuwa tay mahimo ana kay may tag-iya ta sa laboratory, di man tay mahimo, di ba? Ang mahimo nato, pwede ba ka nato mapugnan nga dili ta ma-positive 100%? Kung for example, wa pa jud may simptomas may gala, way sakit sa lawas, way kalintura, walay ubo, way sipon, walay luya, walay pawala ang inyong ang smell, sense of smell o sense of taste na mukaon mo wa may gana. Kung wala pa na mga simptomas may gala sa COVID, dili gyud na siya yung 100% na positive. Kaya ang dagan man gud sa infection sa COVID may gala, na-expose ka sa usa ka positive nga tao. It takes about 4 days to 5 days nga mapositive dayon ka. Pero ang average nga 11.5 days bago ka manggawas ang tanang symptoms o mapositive ka sa COVID test. So, kung sa may mahimo na to, kita nga wa gyud tay ikabuga. mga uyamot in town. Maski kami mga doktor may gala, kung mangutana mo nga mahadlok ba mi sa swab test, alungan.
Sige, may katubang o pasyente, wa may kabalog, negative to positive. Nalipod na may mga face mask, face shield, na mga sinina, mapositive lang gihapon. Daghan na biya kayong doktor nga matay na higala. So, mas grabe ang among kahadlok kaysa inyo. Kamo, naharang mo sa katuyok mo sa kay amigo raman siguro ninyo makatakod sa inyo. Pero kami, di ganyan na mo kaila, mapositive pag yun mi. So, kuyog yung kayo kung mapositive mi. Ang problema na mo higala kay di biya mi tag-iyag bangko nga higala. Ha? Kung isang kahig, isang tuka mo sa inyong kahimtang karon tungod sa COVID, kami po, ingala po daga na mo ba? May untag mga big time yung mga doktor kay, basi pagpila kabulan, way trabaho ay, mamili pag sudan. Kami dili man may pwede nga na kay gamay naman yung tao na mga income, no? So, di gan may gusto mong positive mi sa swab test. Ginaon sa manamong megala. Inganin siya. Number 1. Ang swab test nagadepende sa population, sa kadaghanon sa COVID sa inyong ilong. Balik. Kung unsa kadaghan ang COVID dito sa inyong ilong, maupo na siya ang possibility nga mag-positive siya. Kung na siya 100 million ka-COVID sa inyong ilong, ang possibility nga mag-positive mo sa swab test is almost 90%. Kung gamay ra kaayo, kung butang na to 50 million lang tong COVID nga kagaw sa inyong ilong, ang possibility nga ma-positive mo sa swab test is 50%. So, bangtanan ninyo. Dok, saan na to na nga masirog? Ang COVID may gala, sensitive kayo sa init. Maski gamay lang kayong init may gala, mawala ang iyang pagka-infectious. Kana bang manakot? Mawala siya. Kay gamay init, mamatay, makon man siya. Neutralize man siya may gala. So, ang unang tanbag na ako sa inyo may gala, magdala-dala mag thermos, init. Pag tanaw niyo sa layo, nagasakay mo. Tanaw niyo sa layo na may swab test dito. Kaya mahitabo mo na siya may gala. Himuon na sa gobyerno eh. Sige, managkanan na lang ta. Palit ta og thermos kagagmay, butang ang init kayo. Pag tanaw niyo na check dito nga checkpoint, mga checkpoint, di ugom ng tubig, init. Pag ugom ninyo na may gala, musaka man ang init dito sa inyong ilong. Unya, may bawaan ninyo, ma-feel ninyo nga manggawas ng init sa inyong ilong kay magsipon man nung kalit. So, muna siya, nga na posibilidad nga naigo tong COVID dito sa ilalong. Ayaw po ng init nga napasok mo. Ayaw po. Kaya ba? Kung init kaayo, isa lang kalagok inyong ibutang sa inyong baba, init. Pagkahuman tulon. Ayun, tunlan dito. Kay ang atong target ani may gala nga moadto dito sa atong ibabaw sa atong ilong, sa likod sa atong ilong. So, dadala mo Tan-an nyo sa layo, hapit na mo sa checkpoint na swab dito, ugom na yung tubig, init. Unya, pagka medyo kaya na ilunok, inuma. Sunod-sunod, ginahantong mahuman ang checkpoint. Kaya kana siya may gala, is one of the way to dilute the number of colonies sa COVID sa inyong ilong. Dili siya ingon 100%, pero at least na may panalipod sa inyong sarili nga simple lang. Ikaduha may gala. Usually may gala ang COVID. Kung magsigi mo o gargle ganit, na mentol, Bactidol, mga ingana, sige mo gurgle, ang iyang acidity sa aning mga gurgle products, dili makaya sa COVID may gala. Di niya kaya. So, pura mag-imong gihugasan ang inyong
nasopharyngeal area, mao na ang area sa mao nang condominium sa COVID dito sa likod sa inyong ilong. So, magsige mo og kanang mouthwash, igo to siya dito. Maigo siya. Sa laboratory findings may gala nga mag-swab test gani kaisa. Permi na siya negative ba? Labaw na gyud nga gikan ni kaon ang tao. Alangan kay mainom og tubig, ilimog mo pag kadi igo tong ubang imbes nga 100 million, himo na lang 50 million tong dito, tong COVID. So, ang ikaduha may gala kaning sabay Bisaya sa gurgle kanang maglimugmog gurgle Bactidol, Listerine, unsa ba na inyong ipanglimugmog basi suka pwede man at least lang natay panalipod ikatulo ang COVID mahigala usually yun kung init pa sa ilang gusto nga temperature ang gusto yun nilang temperature mahigala mga 35 degrees below sa atong normal na 36 to 37 degrees. So kung 35 na imong lawas, diha na igo gyud kas COVID. So nag-istorya ka, wa ka kaila o kundi ba silingan o kundi ba akuyab imong kaistorya o sabay kaistorya nimo wa ka kabalo nga positive day siya kasi asymptomatic man siya. Di ka sure. So, adto dayon ka sa inyong CR, limugmog, pagkahuman, inom og tubig, sige inom tubig, init. Sige inom tubig. Ang ikatulo nga paagi may gala, mag-steam. Katundo mo atong tuob nga gihimo sa Cebu may gala nga gihimong FAD sa isa ka Cebu mayor nga makatambal daw sa COVID. Preventive to iyang gihimo. Namali lang siya presentar nga treatment sa COVID. Preventive to. Kaya kung mag-steam mo, for example, naamoy init tubig. Unya, butangan ninyo Vicks. Tapos, butangan ninyo og towel sa tubang, inyong simuton to. Kato siya ba, makakuha to almost 50% sa population sa COVID. Ngano man, gamay lagi kayong init, maigo man ang COVID mahigala. So, istorya mo, amigo nimo, wa ka kabalong positive or negative, unya medyo duda ko tawhana. O kung diba, kada na kay bisita nga di nimo kaila, himo dayon kag tuob nimo. Tuob dayon ka. Kamo tanan nga na-expose ato inyong bisita, tuob mo tanan. Simple ra ko na. Baw lang na, init nga tubig, butangan og mentol para medyo dili kay sakit sa ilong. At least 15 minutes tuob mo tanan. Wala mo simptomas tanan, pero nanalipod lang yan mo. Mao na siya ikatulong nga prevention may gala. Wala sabad, ingon ko sa inyo nga dili ini siya ingon 100% nga. Pero wala lagi tay both 100% effective, pero naaday mo, wala man pud mo. So kanang akong gina-suggestion sa inyo, isulod sa utok kung dili ninyo ma-memorize, balik-balik ka rin ang akong YouTube, balik-balik ka. Pag-subscribe mo dito sa akong YouTube, pakita lang, Edward Kagapi. Pag ipindot niyo yung Edward Kagapi, padtuon mo sa channel. Nako, pag abot dito, matanaw niyo itong mga videos nako, mga datos naman siguro, may daghan na dyan kayo. So, maminaw mo, balik-balik ka din kung episode dili karong buntaga para makasabot mo. Ikaupat may gala. Sa kadaghanan sa atong mga tao laban og dito sa quarantine, wala na, lingkod na lang. Bahala na. Mulingkod na lang sa balay. Way trabaho, way kwarta. Gilag una-una. Ura-bag ka ng pildi na lang taan kay ultimong gobyerno pugan man ta. QR, FM pass, bisag unsa dili ta katrabaho ani ba? Gusto ta mo trabaho kay para mabuhi ta. Pati gobyerno mo kaman pud. Mulisod man pud sa ato. So kita kadaghanan sa inyo may gala
di na ganahan mag-exercise. Pero patinuod, kung mag-exercise mo, muinit inyong lawas, ang posibilidad nga ma-infected mo, ma-contaminated mo sa COVID, hindi naman. Naagi findings, may galang nga, tungod sa exercise lang, muinit man inyong lawas, mupaspas inyong kasing-kasing. Ang colony, ang katong mga COVID nga colony, mugamay ang population tungod sa kainit sa lawas, ug maayo nga supply sa dugo. Supply sa dugo sa areas nga ilang condominium sama sa lugar sa ilong. So, naagi posibilidad nga protected yung kayo ang exercise na gano'n. Makita na ako sa akong mga feeds, akong mga classmate, ilang experience nga, masig matigo lang ba nga naga-exercise? Masig gamay lang gud. Masig 15 minutes. Dili sedentary ang kinabuhi. Ang pasabot ba sa sedentary nga, igot na lang lingkod-lingkod. Magpatara na lang may galaw sa Bisaya pa. Di na may exercise, bahala na mo diha eh. Mao na siyang isa gid ka problema nato ro. Nagadaghan ang bisag kung sa paghihimo sa gobyerno nagadaghan gyapon siya. So, katong upat nga procedure may gala, panalipod lang to nga ma-positive mo sa swab test. Kung pwede gani, yan mo pa swab test. Unya kay mulakaw mo yun mo, trabaho mo. Sa may panalipod din yun. Wala. Basaha ra gud na tanan ninyo mga post sa Facebook nabay na ingon nga preventive. Wala. Puro ra milyon ang positive diri sa sa COVID, milyon na nang namatay, nga wa pud nag-ingon unsa may panalipod nato ani ron. So, aging mga simana may gala, sikog isip ba nga unsa kay maitabang nako sa inyo mga kamong balabalo yung mga listeners nato sa doktor sa kahanginan. Usay makutaw na akong libog adi day, kutaw akong utok ba. Unsaon ka nako na siya nga at least defense na lang ta sa kuan ba? Defense na lang ta sa COVID nga sitwasyon na to. So, kaning upat nga akong suggestion may gawin. Himuan. Wa may mawala sa inyo. At least naatay protection sa atong sarili o at least gikan sa authority nga sa pila ka-text ako madawat kada adlaw may gawin. Pasahan lang ako na sila mga komentaryo kay both layman, non-doctors of doctors ako makita ba. So akong timbang-timbang na unsa man kay kulang ani no ano mga nga nagadaghan man gyapon. And most of the time makita gyud nako ang timbang sa dagan sa COVID may gala. Katong mga countries nga gipasagdan lagi, sagdan lang. Ang tao, lakaw-lakaw ang mga tao. Maayo, dili stress, dili problematic ang mga tao. Kay free man sila. Mas gamay ang posibilidad nga na COVID. Daghan kay mga countries nga na may gala. So, watay mahimo kay mo man ay polisiya sa atong gobyerno, sunod na lang gyud ta. Watay mahimo gyud. So kani akong matambag lang sa inyo may gala kay mao pa ako ginahimo. Mag-examine din ako pasyente. Kaya ba lumabo nga di ko mo ginawa? Nana ko yung face mask Nana ko yung face shield. Naka-PPE na ko. Mo ginawa ko glawong tayo dito sa akong sa layo. Paghigda sa pasyente may gala, di na ko kaon ang face mask. Kaya examine lang ginagawa. Di man pa sa ubang doktor nga matamatahon lang ka. Ay to ay. Pero ako, examine pa yung kagyo. Kaya pa'y man ako kung asa lagi ka ng imong sakit sa kuto-kuto. Abi ni mong sa kuto-kuto na ako tanaw, dili oy, tibuok lawas. Kay daghang kay source sa sakit sa kabuhi. Ay in taon, tanan tiguang ba yun? Dok, kabuhi ko dok. Alam nga na imong hulug-hugol, sa klase imong kabuhi dok? Ma'am, gikan sa kasing-kasing, gikan sa tinae, gikan sa utok, gikan sa imong medisina, gikan sa imong daghan. Libugation gyud kagyud. So, may tao na ko to siya tanan. So, di ko mo ginawa. Pag-examine ako sa iya, antos yun nga, mahuman ako sa examine bago ko mo ginawa ba? Kung na pila ka minutos. So, isa po na siya sa sikreto na ako ngayon. Magkuhan ko, exercise ko sa kumbaga. Magkuhan ko, kanang muutong ko ba?
Antod pila ka minutes na ako, pila ka seconds na ako mautong. Tapos, ginhawa lang. Kalag yung ipa-expand ako akong baga, kay wagi posibilidad nga muhimo og plema akong baga. Kay mo man number 1 nga himuon sa COVID. Magtigom ang plema sa imong baga. Di. Ako na sa iginhawa, ipabukad na ako akong baga. Ginhawag lang. Kadang manot brush ko, sige, ginhawag lang. Kay mabawaan yun ako siya nga nanay plema, kay malaguto man ang likod. Maglaguto. Uy, may plema gamay. Di, exercise. Pag gumag-exercise, iubog kusog ko. Ipagawas ko. Naong gila ko siya. Di, budaghan pa dahil ng plema nga exercise naman kaya akong baga. Exercise pag yun akong kuhaan, kaya na ako iubog kusog. Muna siya akong mga sekreto mga gala. Akong ginasulti lang sa inyo kay kamuin taon. Hangtod na lang mo o patara si Dr. Kagapi ini sa doktor sa kahanginan. Kung na may plano nga moani diri sa Davao may gala mapakonsulta sa ako, i-text ninyo akong secretary. Ang iyang number is 0995 221 8007 0995 221 8007. I-text ninyo nga magpahimo mo appointment. Himuon niya ang inyong medical certificate nga mo igamito ninyo pagpaagi sa checkpoint pasulod sa Davao. Kato siya, it will serve as your QR. Nga makasulod mo sa Davao City, kung daan mo ato medical certificate, ipadala niya sa messenger, walay lain sa messenger lagi. Kato, mo ito ibutang man niya sa messenger, so ipakita ninyo sa inyong cellphone kana mo'y appointment sa akong clinic. So, ibutang niyo ang katibukan nga information. Pangalan, edad, pilay asa mo, taas ang address ninyo, o ang appointment nga day o time. Ibutang niyo mo dito, kay mo po na isulat sa akong secretary dito sa inyong medical certificate. Bisag asa mo gikan sa Mangagoy pa, gikan sa Surigao, gikan sa Cotabato, gikan sa Valencia, katong uban ambot lang kay maabot pa man gikan sa Buanga, gikan sa Cebu, tingala lang ko ano may gala nga ultimo tuwa sa gikan sa Saudi, pag uli gusto na ay medical certificate gikan sa ako. So, i-text ang akong secretary. Jeneline 0995 221 8007 0995-221-8007. So, mauna siyang inyong himuon para makaanhin mo diri sa Davao. Okay. 0910-858-3955. Male, 38 years old, Davao City. Perforated both eardrum. Sakit astang sigisipon nga tinaw. Unsay maayo ani Dok? Ang perforated eardrum, wala na gyud kaayuhan daw. Hibaw-an ako sa ENT nga ilang i-transplant. Ambot lang, wala ko kay baluan na, kaya di na ko specialty. Pero mas maayo nga mo konsulta kag ENT. Eye, ear, nose, throat. So, ear, nose, throat na lang yun na kay ang eye ophthalmologist na may nagahimo ana may gala. So, konsulta yung kag doktor. Ang usual good causes kay chronic infection sa imong dalunggan, isa na siya. Less tong inyong paghuna-huna nga mag-dive mo sa ilalom sa tubig mo buto, wala ko kakita na. Nakita ko chronic infection sa middle ear. Ang rason ngano na buslot ang ilang eardrum. 0939-926-2356, mama, 91-year-old, Alzheimer's, stroke, diagnosed COPD. May panag sa ubo sa day, time, og night. Usahay, iluha ang plema color puti. Kinahanglan na ba ni iya check up sa doktor kung say kalainan sa beri-beri og arthritis. Kalayo kay na siya day. Ang katong beri-beri, murag tuas Cotabato, ang arthritis tuas Manila. So layo na silang duha.
Nag-istorya kog hupong na sa YouTube. Taas kayo. Di na ko siya usbon. Kay perfect yung taas agad. Ang nganong naay beri-beri, di lang sa buntis, kundi sa ubang sakit, o naay arthritis. Layo kay sila. So, unsa may himuon sa imong mama day, nga 91 years old with Alzheimer's, nagaubo gamay, stroke, ayaw siya hilabdi. Sa balay lang siya. Nebulize. Nebulize. Nga medyo mo gaan. Kinahanglan namo atong mga inhalers. Butangan ang nebulizer o ipatropium. Mga tambal nga para makabukad sa iyang bronchus. Mura na inyo matabang sa iya. Kung dadon pa na niyo sa lugar sa doktor, na may posibilidad ma-infected og COVID. Uyo sa balay. 0939-542-3682, 58-year-old lalaki. Dok, nutanga ko, ang coffee pwede ba sa stroke patient? Yes, what's the problem? Wala man niingon sila nga ang kape mahimong maka-side effect og stroke in taon. Daghang kay mong tinuhuan ba? 0948-453-3292. Unsay ilis dok sa milk og magnesia in town. Dai, sa panahon pa gira milk og magnesia ba? Ginapainom na sa muni siya ang mura gitawag namo og purgatorio. Kay akong lula na may gala, painom mo gyud milk og magnesia kay mo day na pinakamaayo para sa butod sa tiyan. Maski guwa kay butod sa tiyan, painom mo na to niya. Kabalo ba mo sa lasa sa milk o magnesia? In town, Santa Cruz, Digos. Panahon pa man ni MacArthur Day. Ang milk o magnesia has been out of medical treatment. Daghan na kayong tambal. Pwede ang Cremil X, Maalox. Karon na nata sa third generation. Mugamit na tag pantoprazole, omeprazole, ranitidine, cimetidine. Fourth generation na gani sa ACE2 blockers. So, ayaw ng milk o magnesia kay purgatorio gina sa bata ba? 0909-983-4147. 71-year-old babae. Kung sa'y tambal akong tuhod ni hubag, pikas lang sa tuo, arthritis daw. Wala na siya na. Pag arthritis yun nga tinuod, ako na siya i-differentiate into 3. Rheumatoid, traumatic, o gouty. Pag tungod sa uric, gout na siya. Pwede pa siya ma-prevent. Inuman ng allopurinol. Pero kung rheumatoid, wala. Ang kadaghanan magsige, magbalhin-balhin. Migratory arthritis ang tawagan na niya. So, injection, pain relievers. Kung traumatic arthritis, kadaghanan na manong-manang, kambyuhan ang tuhod kung sa tuhod manggaling. Kay nadaot ang iyang joints tungod sa disgrasya o say na itabo. 0909-733-6053, 56 years old, stroke, bedridden. Unsay tambal aron makalakaw, ang pastilan manong. Ang imong gipangutana is rehabilitation. Ang rehab will depend sa pasyente kung gusto gyud siya makabalik og lakaw. Ngano man, maski pagtigbason siya sa iyang rehab technician, kung di gyud siya gusto mulihok, way mahitabo. Mulihok gyud ka as a patient. Kung gusto gyud ka magkuan, sukol gyud ka sa katapulan, sa kasakit, o sa kadugay nga maayo. Wala dili ta paagio nimo sa tambal, dili na mapaingon sa kasuko kay sa puton ra bagyod mo kaayo. Kung dili mo gusto sakit, kay sakit man gyud, labaw na gyud ang pugson ang inyong kamot nga ni kuko na, pugson og abre. Katong ni abre na ikuko, atong tuhod nga gahi ipahumok. So, may pangtuhod ni mo no, kay gahi pa. Mao na itabo. Mo sakripisyo gyud ka kung gusto gyud ka mabalik makalakaw. Hello, good morning, cellphone. Nawala.
Daga na kayo mata, Dok, sige magkagubo. Kana siya daw, mga manong. Tension, kamagon ko. Tension speech, kang pasabot ana, nga, manggahi ko kung mag-istorya ko, labaw ng yun ka ng kuhan kayo ko, kanang stress kayo ko nga, i-emphasize na ako. Manggahi ko ba? May pa akong tingog kinagahi ba? Mo na problema kay di man siya mo kan, mugawas man gyud siya gyud. Pero dili na COVID ha. Di po na siya bronchitis. Usually ang cause sa akong pag-ubo is tungod kay na ako sinusitis, na ako post-renal drip. Kung wa mo kaila kung say post-renal drip, ang plema sa akong ilong, sa akong sinusitis, moadto dito sa akong likod sa akong akong ilong, mutulo dito sa akong tutunlan, mao nang katulad akong tutunlan. So mao nang rason nganong gaubo ko kung naa ako diri sa radyo. Kay talagsa ra man ko muubo, labaw na gyud sa clinic, asa man ko muubo eh. Binuangan gani ko sa akong driver may gala kay muubo man ko usahay. Dok, nga iniagi chicks siguro no, kino nang giubo man ka. Mao man akong binuang saya. Na siguro chicks ni agi gwapa, mao nang giubo ko. Okay, 0995-905-3713, 49-year-old, psoriatic arthritis, akong rayuma, pero akong mga tudlo sa joints nagabukol. Pwede inom allopurinol. Bata pa man ka daw. Bata pa ka. So, katong steroids nga ginainom nimo para sa psoriatic arthritis, adequate na to siya. Okay na to siya. Kaya lang, kanang bukol sa imong mga kuan, medyo madugay-dugayan ka pa na basi pag mag-inom ka allopurinol. Okay, most of the time, pag magbukol na ang uric, tawag gouty arthritis, operasyon gina siya para kuhaon ba. Seldom kung makakita nga muhiyos gina siya sa tabal. 0909-352-5157, 33-year-old, duha ka adlaw na kalintura. Sakit hawak, unsay angay imnon. Salamat. Kung nagkalintura ka doy, obserbahi siya. Okay, kung maabot na siya, upat nga nagkalintura ka, nagaluya ka, nagasakit imong mga lawas, uy, simptomas sa COVID na ba? Pero, ilang, inom lang sa mga paracetamol, wala may lain. Mamagi na imong protection. Pero, naghanlaing rason, nganong mag-ubo ka, nganong magkalintura ka, daghang kay rason. Isa ka libo, di lang kay COVID. So, ang maka-decipher na may gala, ang doktor, di man na siya may mong bintot-bintot. Ima mag yung tunan. Di ko na ako matudlo dire kay pila ka libo na akong isipon ko magkalintura ka. Kadaghan. Sus, ibuok lawas ba? Maski nang naibot ang buhok, mag-cause na siya og kanang singgit ganing upaw, mga upaw. Kalintura ka na ba? Mga upaw ra ba? Kusugduyo ka mo singgit na mga upaw, pero upaw na. Yun lang yun. 0905-162-9966, babae, 69-year-old, naoperahan bukog sa samput. May 1, 2020. Hangtod karon sigig tumar kalbit. Sa daw, calcium. Okay ra ba, Dok? Hangtod ko kano sa mo indang og inom maintenance na ba ni? Ang calcium nga gihatag sa imo vitamin na ni siya nang probably ang rason unsay rason sa imong bukog basig brittle kay imong bukog o kulang calcium mo lang gitagaan kal supplement. So ayaw kundangin na hangtod sa hangtod kay tiguang naman jud ka. 0930-185-8484, 56 years old, magabi dili katulog. Mga duha na 2 AM na makatulog. Ug ang mata magluha-luha. Ingani ni siya do. Worldwide phenomenon ni siya karon. Nga ang katong mga tao nga lampas og 50 paingon nga mabot og 80. Mangmatag yung tag alas 12, alauna, alas 2, alas 3. Ngano? Ambot. Naiuban, pagka makamata na, di na dyan kabalik. Ang uban, makatulog, balik. Pero, nganong ingani ni siya nga sa atong bago pa lang ko nga doktor, 1980s,
wa jud ko kita ani nga phenomenon. It's only this decade kaning nagsugod ni siya may gal nga na-notice na ko nga mo gina-complain sa mga tigulang. Ha? Atong mga kuan pa, mga 2016, 2017. Nga naman yun nga makamata magyuta. Maski ako may gal, makamata ko alas 12. Di man ko tigmata og alas 12 kasi una paghigda na ako pagdapat sa akong ulo sa unlan may gal wala na siya mata na alas 6 sa buntag. Karon mga 2016, 17, makamata ko alas 12, alauna din ako kabalik. So, phenomenon na siya, phenomenon sa tibuok kalibutan. Di lang kitang mga Pinoy, kundi tibuok kalibutan gina siya nga problema. Wala tayo mahinga na. So, one way is how to find yourself back to sleep. Saan man na siya? Ay, ambo. Dili pwede sleeping pills. 0943-467-0800, 68-year-old female. Wala na thyroid, maintain iodine 75 micrograms, maintain RAI 2009, papillary carcinoma, subsequent series of tests, negative naman, pero sige ultrasound yearly, TSH every 6 months. How often do ko magpa-test, blood test from Palmabilis Obrero? Tama ning gihimo sa imong doktor nang kay ang papillary cancer depends sa katason sa imong TSH o kaubuson sa imong TSH. So, maayo ang iyang monitoring every 6 months. Ako gani every 3 months usahay kung di na ako makita ang stability sa level sa imong TSH. So, tama na siya every 6 months. And, nag-agi kag RAI sa 2009. For sure, nga ang imong tidin is maintenance. Kay ang RAI, sunugon niyang katibukan sa imong thyroid, wala na siya posibilidad nga muhimo o thyroxine. So, kanang tidin nga gihatag niya, tama gina siya. Basta ang imong TSH is regular niya nga the same amount. So, tama gyud na siya ang gihimo sa imong doktor. Padayon na. Ayaw kambuhi, nga basig magkuan ka, maghimo-himo kag imong sariling maintenance o check-up. Sunod gyud. Kay may gani nga gi-RAI kay 2009 sa papillary cancer, karon okay ka pa. Kauban ka gahi kay ulo, mo metastasize, mo dagan, mo katag sa utok ang papillary cancer. Mao na siya nga guwapo ang iyang pagdala sa imo. 0948-279-6533. Dok, ang akong ihi daghan bulak-bulak o siya akong sakit. Magpa-urinalysis kay nothing else. Ayaw mata-mata. Ayaw himuang diagnosis nga bulak-bulak kay daghan kay rason ana siya. One of them is high protein diet. Daghan kay imong nakaon nga protein. Muna magbulak-bulak. 0907-6967 sa mag-urinalysis ka. 0907-967-7745. Unsay mahitabo dok sa tao nga naay sinusitis after sa swab test. Either na positive ka o negative ka. Okay. Test naman na siya. Ang imong sinusitis, mo padayon na siya kay walay tambal noy. Wala siya tambal ang sinusitis. Kay napa hagbay ra nako nagihiwa akong ilong noy. Hagbay ra nagihawas nako akong sinuses. Dili makuha gyud. Mo balik-balik gyud siya. So Antoy 0948-571-7842. Ang posibilidad nga ma-positive ka sa swab test kung na kay sinusitis is very high. Ngano man, ambot po. Wapo kabaluan na. Basta ang kadaghanan nga naay sinusitis kay nana seda ay gipundo nga kundo nga infection dugagan pag COVID at gugoy. So dakas kay posibilidad nga daghan kay posibilidad nga mag-positive ka sa swab. 0948-571-7842, lalaki, 41-year-old,
Sige ihi magabi. Kaupat, dugay pagyud mo human. Okay ra ba ni dok? Ay, in town dok. Walay okay kundi normal. Ayun nang diretso nga okay. Ha? Ang normal sa sa imong edad is 2 times. Pagkatulog o pagmata sayo sa buntag. So, examine imong ihi. Daghang lason. Diabetes, irritable bladder, UTI, daghan. So, ang importante, may bawa mo kung sa'yo rason nga nung gaihi ka. Si Dr. Kagapi ini, sa Doktor sa Kahagina.